batak na mga igsoon, moadto ta sa ato ang maghatag sa atong mga halad. Sa atong paghatag igsoon atong hinumduman nga kinahanglan kini nga inubanan sa kalipay sa atong kasing-kasing and a very willing heart to give to the Lord. For mao kini ang makapahimaya sa atong buhay. So may I request everyone Kalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, dili matukip ang imong pagkagamhanan ug imong pagkamaayo sa among makinabuhi. Salamat Lord sa gasa sa kinabuhi nga imong gigupo matagos sa usa kanamo. Kining kusog Ginoon Dios, ulian kanamo sa tanan. Ang tanan nga among gihatag diha kanimo God sa among sa panahon Ginoon Dios nga wala mi nahimo, ikaw nag-provide sa among mga kinahanglan. Salamat Ginoon Dios sa tanan nga mga gikuhaan ini, kanunay ka namong gi-acknowledge as a source of everything, Lord God. Sa mga kamot nga makugihon, sa mga tiil, kanunay walay kakapoy, Ginoo, tungod sa imo ang presensya, Lord God. Siksik, liglig, o maapaw, Ginoo. Bipayaw ka namo, Lord, ini orasa, magapanalangin, Ginoo Dios, sa tanan, Ginoo Dios, nga niya karon dinhi sa paghatag sa ilang kinabuhi, una sa tanan. Tungod kay mao kini ang buhing halad, balaan o makapaybot nga na kanimo Ginoo. Salamat imo ming gitudloan sa prinsipyo nga may natagon kay ikaw ang unang nihatag Ginoo Dios nagpasabot nga imo ming tudloan sa imo ang kinaiya nga mahinatagon Ginoo. Ug salamat kay mo ning gipaambit kanamong tanan kay ang susi Ginoon Dios sa pag-abri Ginoo sa tambuanan sa langit ang paghatag Ginoon Dios sa among ikanapulo labaw sa tanan sa among panahon diha kanimo Ginoo. Magambahan ug magugyaw kami tungod sa walay katapusan nga panalangin nga imong gihatag kanamo Ginoo sa pagfocus nimo kanamo sa tibok pamilya o God nga ania karon dinhi o sa tibuok pa sa maabot pang mga panahon. Amo kabulian sa tanang mga pagdayon nga sama niini. Dalaygon ka sa walay katapusan, glory, honor and thanksgiving from the bottom of our hearts in the mighty name of Jesus our Lord and personal Savior. Everybody will say amen. And let us acknowledge the presence of our living God. Pinagi sa pagpapak sa itong mga kamot. Himo nga nagmadaugo na itong mga pagsimba mahitungod sa grasya ragyon o pagpanalangin sa tuwing nga Diyos. And for our announcement, let us acknowledge ourselves. Di ay, no? Kay ayan ang we chose to worship the Lord, to be united
united here in this house of prayer. Hallelujah, dalago ng Diyos. And for our announcement, so nanatano sa month of April na may Okay, so the announcement is every Sunday ang ato nga pagsimba nagasugod na siya alas 9 hangtod sa alas 11 onwards. And mahapon kada Domingo igsoon na atay discipleship diri sa atong church every 2 to 4 p.m. And every Saturday mao ang ato ang church cleaning and mao sa bang adlaw sa pagbansay-bansay sa praise and worship team para sa mga lawiton sa adlong Domingo. And every Wednesday nagapadayon ang midweek service igsoon. And if you're not able to come here, mag-iusa tas mga pag-ampo sa tag-sa nato kapanimalay tungod kinasayran man nato that prayer is power. And then mag-remind pud ko nga atong youth camp is in May 5 in the month of May. So akong gidasig ang matagsa-tagsa nga mga batan-on sa pag-iusa sa karong bakasyon May dito sa Presbyterian Theological College kay naatay youth camp. Everyone is welcome para sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo together with different youths in different churches. Magdinasigay ang matag kabatan-unan itong adapit tungod kay kaysa sa ato nga usikan sa tag-sa nato kapanimalay ang atong panahon. Let us unite in worship and to be equipped in our lives as a Christian. So, ora na ang atong announcement sa atong nga pagtapos kung gihangyo ang tanan sa pagpanindo. And as we are going to end our worship service, let us sing this song, Ang Pulong. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Ang imong mga pulong Ginoo mo'y naghatag namo Ginoon Dios og kadasig, naglig-on, taliwala sa mga bagyo, mga pagsulay nga posibleng moabot o mo puros-puros sa among mga kinabuhi. Apan salamat nga ikaw anaa ug wala minimo pasagdi, wala minimo biyai. Salamat sa imong mga pulong Ginoon Dios. Amoy hinungdan Ginoo nga kami nagpadayon hangtod karon sa pag-alagad kanimo. Daghang salamat nga sa diyang among Ginoo nga gihatagag panahon ang among mga kaugalingon sa pagpamalandong sa imuhang bahandianong mga pulong. Naangkon namo Ginoon Dios ang kinabuhing walay katapusan dili tungod sa among pagpaningkamot, dili tungod sa among pagkamaayong tawo, apan tungod kay ikaw naggrasya, naghatag namo grasya sa among mga kinabuhi. Salamat Lord nga pinaagi niini nga imong mga saad.
dili mi Ginoong Dios moundang sa pagpangalagad kanimo tungod kay ang imuhang grasya igo sa matag usa-usa kanamo Lord God, kay imong ibubok at dinhi sa mong sulod sa mong makasing-kasing ang imong gugma ug ang imong pagkamaayo panalangin. Dalaygon ka sa walay katapusan, tanang dugo ug himaya Ginoong Dios among gihatag kanimo kay ikaw lamang ang Dios, takos na daygon, simbahon ug alagaran. Ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay o pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya o aron magpadayon kamo pagtubo sa inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo.